Aduna na gitahasan si Archbishop Jose Palma aron mooy moimbestigar sa giingong kulto sa lungsod sa Balamban nga gipamunuan sa gitawag nga Dios Amahan nga si Tatay Loloy Jr. o si Casiano Abduhan. Matud pa sa Arsobispo nga ilang susihon kung unsang klase sa pagtulunan ang gihimo ni Tatay Loloy Jr. Dugang pa ni Palma nga naluoy siya sa mga taong nakadawat sa pagtulun ang dili mao o dili subay sa simbahang Katoliko. Ipadayag usab ni ini nga padayon silang nagsusi karon kung asa og sikin sa pakatong mga taong nagtukod og kulto. Pero maluoy ka nga sayang iba misguided, sayang iba medyo nagsayop. Og siguro ato na lang tabangan, no? But on the other hand, we should never condemn, no? We should never give a judgment as if they are there to matod pa siguro, no? To fool people. Basta ato lang ang point is Motion to quash sa search warrant gisangat sa mga abogado sa Highway Patrol Group nga gituhan nga nalambigit sa pag-ambush kay Attorney Noel Archival ug mga kauban. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gipahibaw ni Attorney Inocencio de la Serna pinaagi sa phone interview nga nasumite na niya sa korte ang motion to quash batok sa gi-implementar nga search warrant sa impounding area sa Highway Patrol Group. Gawa sa duha ka puwa nga Toyota Vios ug duha ka gray nga Mitsubishi Strada, respondent sub sa search warrant ang mga kliyente ni de la Serna nga sila si HPG 7 Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Deputy Chief Inspector Eduardo Mara, Senior Inspector Joselito Lerion ug SPO4 Edwin Galan. Ipa-invalidate sa abogado ang search warrant sanglit wa kunoy igong ebidensya sa pag-issue ni ini tungod kay way mga testigo nga makasulti nga adunay kalambigitan ng upat sa pagpamanhig ni Attorney Noel Archival ug mga kauban ni adtong Pebrero. Apan mato ni Superintendent Rodolfo Albutra, hepe sa Provincial Intelligence Branch, di unta i-grant ni Judge Soliver Peras ang search warrant kung wa siya'y nakitang probable cause. Definitely, that's the discretion of the court once they found that the application has a valid reason and has probable cause, then the court will grant the application with search warrant. Mato di Albutra, di pa mapasaka ang sumbong batok sa upat ka mga sakop sa Highway Patrol Group. Daghan pa kuno sila giasikaso anang sa pagpasaka sa kaso apan nagdumili sa pagtubag sa pangutana kung nagkuwang ba ang ilang ebidensya. As of now, napay daghang gi-process na to nga mga possible na ebidensya nga magamit sa filing sa kaso. Wa pa sab sila'y tubag sa hangyo nga ipaubos sa ballistic exam ang tanang 5.56mm rifle ug ang 9mm pistol nga gi-issue ngadto sa mga taga HPG aron magamit nga ebidensya sa kaso. Mato di Senior Superintendent Noel Guilliamac, wa kinahanglan nga ipaubos sa camp restriction ang upat sukwahi sa gihangyo sa konseho sa dakbayan sa Sugbo. I think sa mga policies on administrative cases, I think there is no need for camp restrictions of those people who were subject of investigation. They're not yet a suspect. They're only subject for investigation. Hangtod karon bugtong sila si Mara ug Galan pa lang ang nagpakita sa media aron mupadayag sa ilang habig. Mitambong unta si Iglesia sa motorcycle training sa PRO 7 kagahapon apan gisugdan nila ang programa pagkaalauna sa hapon sukwahi sa imbitasyon nga alas 2 kini magsugod. Wa na naabtan sa mga tigbalita si Iglesia ug igo na lang nakuhaan og hulagway sa PNP official photographer. Andrea Patenia, News 5. Pagpasalamat mo'y usa sa gihimug-atan ni Archbishop Jose Palma atol sa misa sa kasaulugan sa kapistahan ni San Pedro kalungsod karong adlaw. Leslie Caminade Vestil, Sugid Limi. Tuyong ni anhi sa Sugbo ang deboto ni San Pedro kalungsod nga si Tatay Vicente nga taga Palo Leyte. Mianhi gyud siya aron makatambong sa kasaulugan sa kapistahan sa Batanong Santo. Magkuan ba ang mga tao tuman sa ilang katundanan ba, dili na makasao, mortal, mga importante sa kinabuhi ba. Sa wali ni Arsobispo Jose Palma kaganina, iyang gipadayag na kinahanglang magpasalamat ang mga Sugboanon nga nakabaton og Sugboanong Santos. Di naghatag kini og dakong ehemplo sa kadaghanan, ilabi na sa mga kabatanunan. Salamat ang gituwa karon to make this world a better place to live in. Kinintanan is a poor food organization. Tingali, ang mas nindot ng hagit na itong tanan. Bisan ka po pinahanglan
sacrifice. Sub-sub-sab karon ang pagpangandam sa Archdiocese alang sa ipahigayong Eucharistic Congress. Nang hinaot si Palma nga mahinayon gyud og ani ang Santo Papa alang sa mong kalihukan. Daghang mga comments on how to improve it, pero there is no stopping to the construction, no? Kay Leslie Caminado Vistil, News 5. Vice Gobernador Agnes Magpale dili oyon sa gipangayo ni Mayor Nelson Garcia nga mo-inhibit ang mga sakop sa Investigation and Complaints Committee sa Provincial Board. Si Magpale ug Garcia nag-abot kaganina sa tigom sa mga mayor sa lalawigan sa Sugbo. King Perez, Suginlibing. Si Vice Governor Agnes Magpale gipasangila ni Mayor Garcia nga nagpaluyo sa iyang 60-day preventive suspension nga girekomendar sa Provincial Board. Si Mayor Nelson Garcia gipasakaan og sumbong ni Vice Mayor Efren Hica atubangan sa sangguniang panlalawigan tungod sa pag-appoint og secretary sa ilang sangguniang bayan. Nelson, nag-greet lang ni. Wala naman tong persona ng grata para nako. Uman naman to ang eleksyon, no? She's very welcome now in our town. Apan bisan og nagtagad si Magpale ug Garcia, dili uyo ng Vice Gobernadora sa gipangayo ni Garcia nga mo-inhibit ang tanang miyembro sa Committee on Investigation and Complaints sa Provincial Board nga nag-imbestigar sa sumbong batok kaniya. Everybody will be eliminated in that case. Pagka nakasabot sila unsay delikadesa. Personal nga giduol ni Mayor Garcia si Governor Junjun Davide ug gipasalamatan tungod kay wa dayon aprobahi sa gobernador ang rekomendasyon sa Provincial Board sa pagsuspenso kaniya. Gipaabot pa sa gobernador nga mahukman ang motion for reconsideration ni Garcia batok sa suspension. Nagpasalamat ko niya una sa tanan sa iyang fairness. mapupigyan ang kaso sa Lamig Senate, no? I will always be objective. Gipadayag sa Pangulo sa League of Municipalities Cebu Chapter ug tuburan Mayor Democrito Diamante nga di manghilabot ang iyang kapunungan sa mga kasong atubangon sa mga miyembro niini. Matud niya angay nga andam ang usa ka politiko sa mga pamulitika sa mga kaatbang sa dili pa kini mulingkod sa katungdanan. For example, sa kan Mayor Nelson, kana siya, mahugman siya sa politika, no? Basta makaingon niya na gindatig niya sa kasay. King Perez, News 5. Usa ka Big Brother program ipatuman sa usa ka NGO ug mga lungsod ug dakbayan sa Sugbo alang sa pagpaayo sa mga classrooms nga naguba sa Bagyo. Samtang mayor sa Bantayan mipadayag nga pamulitika lang ang sumbong sa mga barangay kapitan nga mireklamo sa iyang pagpang-apod-apod ug hidabang. Bubalik si King Perez sa report. Matud sa mayor sa lungsod sa Daan Bantayan, dili angay nga maapektuhan ang pagtabang sa mga donor sa iyang lungsod bisan sa mga reklamo sa mga barangay kapitan. Napo ka mga barangay kapitan sa Daan Bantayan ang mireklamo sa Ombudsman Visayas batok sa mga pamaagi ni Coro pagapod-apod og hinabang sa mga biktima sa bagyo. Sa mga napulo ka barangay kapitan, that belongs or mga tao na ang malo. Gani gibasura sa Provincial Board ang susamang reklamo ni Board Member Son Shimura nga anak sa iyang kaatbang sa politika ug kanhi Daan Bantayan Mayor maluluot. Very happy nga ang gihimo sa Provincial Board. Instead, recommend magani ko. They would really like to pull me down because I'm doing good. Samtang nagpinirmahay ang sakop sa League of Municipalities Cebu, Ramon Aboitiz Foundation Incorporated ug si Santa Fe Mayor Jose Esgana sa usa ka Memorandum of Agreement. Ilang ipatuman ang Big Brother Rehabilitation Program sa mga classrooms na naguba sa bagyong Yolanda. Ang RAFI mao'y muhatag sa materyales, samtang ang League of Municipalities musiguro sa pagpatrabaho karong buwana sa 8 ka school buildings matag lungsod o dakbayan sa amihan ng Sugbo. Dapat nagpatungula na naigo, matabang natin sa mga naigo. King Perez, News 5. Gipahigayon kaganina ang graduation ceremony sa Zapatera Elementary School din ubay-ubay nga migraduar mga tinunan nga biktima sa sunog sa Barangay Lorega, San Miguel. Leslie Caminado Vistil, Suginlibing. Mapasalamaton og malipayon nga mipaso kaganina silang Juni ug Clarence kay bisan pa man silang nagian nga kalisud naka-graduate gud sila sa elementarya. Kabahin sila sa gatusan ka mga tinunan sa Zapatera Elementary School nga migraduar kaganina. Matud sa duha nga kun wa pa sila hatagig bisti silang principal ug mga kauban, wa unta sila masulob sa ilang graduation. Okay ra kay gipanggamit gamit. Salamat ko.
Sa maestra, principal, Lupay, right? Mga gadgeto. Nakapaso sab ang uban nilang mga silingan nga nasunugan kay ang kwarta untang gamiton alang sa panagtapok sa tanang magtutudlo sa mga tunghaan mo'y ilang gitigom uban ang nadawat nga cash donations aron mahatagan og sapot ang mga tinun-ang nabiktima sa sunog gikan sa kindergarten ngadto na sa grade 6. Tinabangay ni. Kapag tanan sobra-sobra pagani nagtubli gani uban kay na may ni sponsor yun. Leslie Caminado Vistil, News 5. Umaw kanto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Abril 2, tuig 2014. Kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!